Eh no. Mudig up ko itong video mga kabing. For this video mga kabingka natin i-reaction video mga kabingka. Ang pangalan daw ni mga kabingka unlimited unlimited ko daw mga kabingka, unlimited Pro Max mga kabingka. So ato ning tanawon in 3, 2, 1. This is the video. Let's go. 2,000 years later. Nakakagati mo nga. Eh no. Grabe mga kabingka, dili makaya, no? Di makaya ang unlimited Pro Max mga kabingka. Bisag kinsa gyud mga kabingka ba, no? Makakita to nga video mga kabingka, mga kadiri yun mga kabingka. Di na ko makaya. Mudig up ko to nga video mga kabingka. So paki-comment na lang ani mga kabingka kung unsa inyong masulti ani nga video mga kabingka.